Di ba pa tay? Asa ka to? Okay bay. Murag kaila to akong amigo ato bay. Sa si Tumboy patik. Mao ra gito Asa ka patek. Lak Toy. Siga kay mat. Oh, mao to. Ang mas maayo ani bay di ta ni dugay-dugayon bay. Adto na to si Boy Patik atong pangutanon kung taga-asa to siya. May pa. Gi. Ah, oh, good gina bay. Gi. Nya sama ato na to. Adto Gi. ta. Pero meron gito manugay og kanding si Boy Patik lagi. Asa pa dapit. Mao pud lagi. Turaw na og katugay kanding. Oo, mo na Boy Patik eh. Lukag na usa. Kasi matigbastan ta na ba. Gani yawan ay. Oh, mo na imo mo nang gi tangtang imong kuan. Ah, kalimot kog step. Si Stephen pa din na day. Oh, Stephen. Kanding ay di ni misukod. Pas naman ni katuig nako. Mo din ay Boy Patik day. Mao na ang pagidano ko pako na. Tay, ay. Ato na na to. Hoy, nagunsa mo dire? Unsa may gibuhat niyo dire? Tunob-tunob mo ani ang baryo. Gay, day mo mao ha. Iskit mo. Ha? Ano, tulong-tulong mo dire sa akong baryo. Na na na. Dere, pangutana gud. Kisa may pangutana ninyo. Asa mo padong? Nara ta may pangutana ya ba kung taga diin po si Bilma. Kisa man dumongo. Kato si Vilma iyo ba yo katong dikan sa Japan Luis Toledo. Aw, si Bilma de yung gipangita de. Lakam to sila. Dong. Ara sa kadungay manugway sa usang kanding. Uy, Uy, yo. Asa man ka? Dire mo kanding. Oh, day. Sige, salamat kay dong. Sige, sir. Kuya, pilay pitin ako, kuya. Ikaw day. Layo, murag layo na to nabian. Pwede ra kiss? Ew, yaks! Pero pwede kayo, ya. Hala part, naunahan kita part. Taon na na part. Namo. Taon na kamo. Gana biya ko. Gi? Dali, oh. Kaya ka? Kuya, risa ko, kuya. Lamat kay kuya. Hala! Hala! Ay, kulato ha! Patiya lang! Uy, punungin na na ninyo! Punungin na na Ay, ninyo! ay, ay, Vilma, wag labot. Gahi gid mo. Dili gid mo mohunong. Bayot! Bayot! Bayot!